Mga higala, halos makasinati og pag-ulan ang tibuok dapit sa nasod tungod sa na-monitor nga low pressure area kun LPA sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Alas 3 kaganiyang buntag, anakin sa gilaw yung 100 kilometers east sa Daet, Camarines Norte. Hinuon nagpabilin nga ubos ang tsansa niini nga may mong bagyo sulod sa 24 hangtod 48 ka oras. Dini sa tibuok dapit sa Luzon ug Visayas, madagumon nga kalangitan nga dunay mga pag-ulan ang masinati ilabi na sa hapon ug gabi tungod gana sa LPA. Dini sa Mindanao, generally fair weather condition ang masinati apan dakong tsansa sa mga pag-ulan ang gilantaw pagabot sa hapon o gabi. Gani dini sa Davao City, magdula sa 25 hangtod 32 degrees Celsius ang temperatura karong adlawa. Samtang sa latest monitoring sa PAGASA, posible nga dunay maporma nga bagyo o tropical cyclone dini sa may West Philippine Sea. Sugod gana sa Hunyo 29 hangtod Hulyo 3 ning tuiga. Sa monitoring sa PAGASA karon, wala pa kini nakita nga muigo kini sa nasod apan pakusgo niini ang hanging habaga to southwest monsoon. Busa alerto ang publiko sa mamahimong danyos nga dalon ani nga bagyo. Atong subling pahinumdom nga mag-amping kanunay aron sa mga disgrasya ug kalamidad makalikay. Kana ang latest atong weather update, Jai Ramon.